Yes! Yeah. And kiss. Kiss. And kiss. Kiss. Hello mga dudong mga inday. Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta, malagaw ta sa Kapalong. At doon nato ang bukid sa Kapalong. Kaya atong interviewon ang mag-asawa nga bagong gikasal. Nga pag-ingon sa Kiss the Bride, lamutak the groom ang birada. Tara, interviewon nato sila. Tara, magtorta. Ning viral ang ato ang video nga si Victor and Wena sa ilahang kasal nga si Wena wala magpakiss sa iyang groom nga si Victor. Kung makita niyo diri sa atong video, maulawon si Wena. Maunang dili siya magpakiss sa iyang groom nga si Victor. Sa pagkakaroon, adong napay usab nga isa ka unique nga Kiss the Bride na ikasalan ng bayan sa Marmol, Kapalong, Davao del Norte na tanawan ninyo ang gikasal. Kiss the Bride pero ang nahimo lamutak the groom. Dara si Jimboy and Eileen sa Kapalong. Si compare na to. And paminawan ninyo kay gi-interview na to ang atong duha ka mag-asawa. Arga nami paadto sa dugayan ka interview. Excited ko mag-interview sa Kiss the Bride or lamutak the groom. Kauban si Gaga. Og si paring Aaron. Morning. Dugay nami wala magkita. Karon kuyog na 1 hour later. And diri nagkita ta sa papa ni Kapitan. Hello sir, good morning. Welcome sa ako ang vlog. Welcome sa channel. Okay, going ta sa balay ni Kapitan dinhi. Kay balay ni Kapitan diri sa Barangay Gupitan. Interview na to tong gikasal nga mo viral na po. Hello ma'am, good morning. Diri atong kauban si Kapitan diri sa Gupitan, si Kapitan Marco Antonio Upa. Okay, diri si Kap ilaming papamahawon. Tungod kay wa man daw sila nakalungsong, giihawan lang mi og Bisayang manok. Wow. With matching bulan appetizer. Hello Cons, hello, good morning. Barangay Councilor dinhi sa Barangay Gupitan. Cons, good morning and welcome sa ako ang channel. Hello mga dudes, adto na ta sa atong gikasal nga lamutak the bride, lamutak the groom. Kauban na ato ang barangay captain diri si Honorable Marco. Ayan, sir, ato ta kap. Okay, here we go. Mo ni ang balay sa ato ang bride, ang mama sa ato ang bride nga lami-lami pod, grabe pod iyang gugma sa iyang bana kay wala gud niya gi bulagan o kiss hantod wala giawat sa ato ang mayor ang ilahang Kiss the Bride, unique na Kiss the Bride. Okay ra. Muna ato ang bride and sir ang ato ang groom. Good morning. Si kumusta naman? Okay ra. Okay ra kaayo. Mr. and Mrs. mo ni ang mga ginikanan sa atong bride nga atong interviewon karon. Nakakita na mo sa inyong video? Wala pa excited mo ipakitaon na ipakita na ko sa inyo. Wala. Sige. 1 Oh my God! Wow! Okay, sir, ma'am. Kumusta naman? Kumusta, ma'am? Okay na. Unsa gani atong pangalan, sir? Jimboy, Dagwila ay. Jimboy, and ikaw, ma'am? Eileen. Eileen. So, mga dudes, kung nakita ninyo, kung unsa sila kalabing nga mag-asawa. Ayan. Inyong pagkasal, unsa inyong gibati sa panahon sa inyong kasal. So
agad sa una. Murag na problema ako kay tungod kay dili mi kasado. Mm-mm. Kami mga anak. Oo. Ay, pila ka bukin yung anak? Duha. Ay, duha. Sa pagka nanay kasalan, murag nalipay yun niya ano, nakasalan para ang mga bata. Uy, ka very good. Oo. Mao'y maayo. Nga importante ang edukasyon para sa inyong kabataan. Ay, ka very good po nga, Papa. Okay, so mo to nagpakasal mo tungod sa imong mga anak. Very good. Mao po di imong, isa po di imong gibati po, ma'am. Kata. Nalipay. Lipay. Nalipay jud ka nga nakasal na ka sa taong nga imong gihigugmag yun. Akong gimahal. Yes, very good. Basta mahal sa atong bana. Kumangyot ka makuang. Tungod sa nahigugmat ka sa atong bana. Hindi ka nakipakit. Yes! Yeah, ay ka very good. Unsay nasulod sa inyong huna-huna ato nga time pag-kiss the bride pa ingon ni mayor nga. Kung nakita ninyo na atay gikasal nga halos dili na magpa-kiss sa ilahang groom, sa ilahang bana. Karon inyo ha dugay na ukang. Unsa man ang huna-huna ninyo ato nga panahon sa unsa ang naa sa likod atong dugay kaayo nga naundang nga kiss. Sa paghigugma sa imong bana. Yay, very good. Sa kalipay nga, gikasal mo sa imong bana. So, mauto ang gipakita nimo kung unsa ka, dakong gugma ug tamis imong gugma sa imong bana. Yay! Wow. Palakpak naman dyan mga fans. Yay! Ako mga fans. Yay! Sana all, no? Sana all. Yay! Kiss. Wow. Very good. Si Kapitan? Napay Kapitan. Awan na. Sige, kagawan man dahil. Sige, kagawan dahil. Kalingaw. Nakita nato sa ilang mabalik kung atong kuan kagahapon. Okay nga. Mabalik sa panahon sa imong pagkakuan, ma'am. Bagong kasal o sa kabatanunan. Lagi cons, no? Oo. Murag kiligon pag-apil. Kami gani siya naghintay sa agit ni. Pagkita. Siya pa dyan ang gigatos. Paano yang bana? Uy, yung bana. Siya dyan siya dyan mismo ang bubira. Wow. So, human dili na kiss the bride kun si bride na jud ang mubira. Di ba anda? Unsa man nimo ka pinangga ang imong asawa Sir Jimboy? Pinangga ka na ako asawa sir. Wow. Sa magyapon sa akong kinabuhi ako magpamilya ka sir. Wow, ka very good. Sana all. Pila na mo katuig nga nag-ipon naman mo sir no, ma'am? Ana 2015 namin yun. 2015. So 7 years na sila nga nag-ipon. Pila na inyong anak? Duha. Pila day edad ninyo nga nag-ipon sa una? 25. Ikaw, ma'am? Ay, 15, 15 years old, bata pa. Pero gikan sa una nga sa inyong pag-uyab, pag-ipon, unsa man ang inyong gugma, wala ba na nausab? Hantod karon nga nagpakasal mo? Wala gid sir. Maulang gid. Boy, pagluba. Very good. Sir, nagkadugay, nagkalami. No? Murag halo-halo ba nga wa na okay nga nagkalami. unsa nagsugod ang inyong gugma? Asa mo nagkita? Sa barangay Bukid. Barangay Bugil diri sa Kapalong Sakop. Ay, ito sa barangay Bukid. Ay, sa Laak. Ngano man sa Laak? Another sa lahi nga municipality nganong dito mo nag-abot. Kinsa ang naa didto? Kami taga dito kami sir. Taga Laak ka? Nganong naabot man ka dito, ma'am? Magsuro, kailangan magparente na mo dito. Wow. Magkakabalo nga magkita.
Magkita di mo. Lin, sa unang pagkita nimo kay Jimboy, nag-spark na nagkuan na imong mga mata sa iya ha. Bali, crush na dayon nimo, heart na dayon. So kinsa may una nag-approach or nakig-ila-ila? Ikaw or siya mismo ang nagpaila sa imo? Ako, sir. Ikaw. Giun sa nimo pag Siya. Nabisita jud ka. Mga pila man ka oras nimong panguyab, una ka gisugot. Or adlaw. Oras. Isa ka gabi. Wow. Duha ka oras sa gabi. Nagisugot dayon ka ni Aileen. Wow. Lin, unsa day ay ang naa kay Jimboy nganong kanang gisugot dayon nimo siya? Makita mo ko siya, buutan siya. Ay, buutan yun. Wow. Buutan na, guwapo pa. Guwapo siya. Yay! So nga magpadugay-dugay pa no? Dugay pa na. Mailisa naman siya. Mailisan? Mangita taglayo, nakakita na tagwapo. Mailog pa po sa lain, no? Ganong magpadugay-dugay pamanta, no? Ilogon pa lang sa lain. So pag human ato, pila na ka bulan una mo boy nag-ipon, nagkasinabot ni Aileen nga mag-ipon na. Kuan ra siya murag gikan sa pag-uyab mga 4 ka bulan. Wow. 4 ka bulan dayo. Ay kung unsa gani inyo nga tribe? Boy, unsa gani imong tribe, boy? Babawon. Pure jud ka di babawon. Mag-istorya. So, boy ko anda, ikaw Lin. Pareha mo di babawon. Unsa man ang kuan di babawon sa kanang Lin gihigugma istorya daw kay Aileen nga gihigugma nimo si Aileen sa di babawon nga inistoryahan. Sige daw. Aileen pihili makito. Unsa tubag nimo Lin di babawon pod? Di babawon ni tibo daw. Cowboy, may gugma ikaw. Ano na? Nahigugma sa ta? Gugma. Isang Kaya kahilakon ka. From the heart jud kaayo si Aileen mag-istorya. Klarong-klaro nga perti nahigugma jud siya sa iyang bana. Sa kagwapo ni Jimboy ug maayo mo alaga. But kinsa sa inyo hiling miingon nga I love you pagkabuntag. Kinsay unay mo gakos? Ako siya. Ikaw jud. Ikaw nagaingon nga I love you. Kinsa man sa inyong duha ang unang manguhit? Hello. Hindi. Siya? Tinoon, Lin? Ikaw daw mag-kuhit, Lin, una? Ako ang magulit sa siya Galingaw. Kinsa man ang kuan sa inyo kanang lambing, kanang usahay. Ikaw lambing ka sa imuhang klaro man jud no nga bisag diri ka nang mahilig jud ka gako sa imuhang gakos man jud ta. Yes. Wow. Unsa man di ay ang naa kay Aileen nga mao jud imong nagustuhan? Buotay man ako ni sir. Magmahal po siya. Oy, very good. Ay, magmahal. Lin, unsa man pud si Jimboy sa imo? Pinaka kuan mo kay Jimboy, describe si Jimboy. Buutan siya. Buutan. Mga siya. Salit siya asawa. Ay, maayo. So, maayo jud ang ilahan. Naadyo di ay ang gugma sa inyohang duha gyud. Okay. Diri nakita nato ang
dapat nga sumbanan sa mag-asawa, no? Bisag simple lang atong kinabuhi basta kay naatay gugma, naatay kalipay, no? Nagkasinabot ta, no? Naayod ang pagkasinabtan na very good. Ato bang kay Eileen boy, ato bang ulin? Sige. Gigilig sa Eileen, no? Tanaw, sige boy, sige. Sa imong saad. Mag-ati man ko siya, sir. Mag-ati ka sa iya? Oo. Ora na, sir. Nga mahalon jud lang nimo siya sa tibuok nimong kinabuhi. At imanon nimo siya, dili jud nimo siya biyaan. Wow. Sige. Sige tanaw dito kay ka. Og at imanon si Jimboy og ang imong pamilya. O dili pasagdan. O sige, I love you. I love you ya kuya and kuan. Say I love you pud kay ate. And kiss. Kiss. And kiss. Wow. Pwede kiss na. Ihapan na to. 1, 2, 3, 4, 5. Sige. Panto, ready, go. 1, 2, 3, 4, 5. Yay! Tama na. Oh, mga audience sa atong interview. Sige, kaway. Hello. Okay. Sige, kinsa shout out. Mag-shout out dai ko, sir. Oo. Sa taga-Gukitan o taga-Dere. Sa Dugayan. Dugayan. Oo. Labi na itong kapitan. Si Kapitan. Matukupa. Yes. Labi na sa Tagalaak, sir. Oo. Akong mga uyuan, mga manggawahan. Tagalaak. Kung sa kuan, Murok Marmol. Oo. Mura na, sir. Yes. Thank you, boy. Lin. Shout out, Lin. Day usod. Oo. Pag si Kapitan. Kapitan. Kung mga parente, gagaw na ako. Kasi, iskoan. Titoy. Parente. Smarmo. Yes. So, thank you very much, boy and Lin. Okay, daghan kayong salamat na interview na nato ang duha ka mag-asawa nga mag-trending karong panahon na pag-usaba diri lang sa Dudes Torta. Okay na ata diri na ata mga barangay official na si Kapitan Marco Antonio Popa and Kagawad Nilda Usod. Ma'am, good morning. Gan kayong salamat sa imong pagpakaon pag-atiman din sa mo. Salamat sa manok nga perting lamia. No, lami kayo. Kap, unsa man ang imong mensahe pa? Unang-una, dako na mong pasalamat sa Barangay Gupitan, sa Barangay Official. Nakatawa sa Barangay Gupitan, no, pa siyungda ni kasalang bayan sa Tugalandong Mayor, si Maria Teresa Kimbon. So dako namang kalipay nga ang mga picture na itong mga IP nga iya yung mismo gatuan dito para lang jud nga legal ang ilhang pagpuyo. Daghang salamat gayud sa ato ang Landong Mayor sa imong walay puas nga pagsuporta. Yes, Mayor sa Timbon. Barangay. Labot na sa mga IP nga mga community. Kana lang siguro o maayong montag. Okay, diri tasa kay Kagawad Nilda Cons. Hello. Any message, Cons? Akong message po sa akong anak sa akong igaga ang papa sa bride. Mapadayon na yung pagpuyong, paghinagugmaay sa matag usa, yes, adunay pag sinabtan na sa matag usa, alagaan ninyo yung anak, eskwelahon ninyo yung anak. Yes. Kaya nga tong gobyerno karon andam mo tabang sa edukasyon. Labi na sa ato ang mayor, sa ato energetic mayor nato sa Kapalong, Honorable Maria Teresa Arroyo Timbon. Yes, Naghangayong salamat sa imong pananaw
kanunayang pagsuporta din sa Barangay Gupitan. Kami mga opisyal nagpasalamat sa kanunayang pagsuporta diin man sa mga tribal leaders ug chairman. Shout out lang po ko sa tanang taga Dato Alyansa. Good morning sa inyong tanan. Magpasalamat mi na dunay ingani nga interview. Mapadaya pud namo among gibati ang karising-kasing na paghatag ug pagpasalamat sa among mayor uban sa iyang kapika sa kinabuhi si Honorable Edgardo Timbol uban sa iyang SB member ug sa tanan pa nga naghatag og kinabukasan diri sa Barangay Gupitan. Wala kami andam mo hatag og higayon diha sa imuhang administrasyon sa imuhang timbol-timbol. Og diri sa Barangay Gupitan, pasalamat gid kanunay no sa mga katawhan diin man sa ato ang mga leaders nga nagtabang usab sa mga opisyal mapadayon ang peace and order no diin man sa amo ang katagusa sa panaghiusa dunay kalambuan jud tungod pud ang mga katawhan dinhi nagpadayon sa paghatag og suporta sa ato ang tanan. God bless tanan og ang Ginoo kanunay maghatag kanunay kanato og maayong lawas. Yes, thank you very much, Cons Nilda and Cap Marco. Thank you. Pagkagwapo jud og mga message ang atong mga barangay official dinhi sa Gupitan. Thank you very much. Salamat sa inyong pag-welcome usab sa amo ang mainiton nga pag-welcome dinhi sa Gupitan, particularly here in Sitio Dugayan. Thank you very much. Hello, shout out. Sige, Gugo, sige, dali. Mga silingan yan. Nadira ka na. Sige. Okay, shout out. Namoy shout out. At naman ang Mamartes Timbol. Lumanan sa akong mga amiga sa gawas. Sa akong igsoon nga nasa Saudi. Yeah! Sa ngalan natin sa Saudi? Tuan, Salvina Sakot. Yes. Shout out sa ako pong mga igsuon nga nasa Tagum, gilabi na po nasa Manila. Sa ngalan? Si Marlene Bunyong. Og si? Gingging. Apelyido? Gingging Tano. Saan maglagot mo po kay dito? Butong libre. Serve ni Kapitan. Thank you, Kap. Syalan-syalan. Natay butong. Jerson! Kapitan Marcoy, no? Nag-iisa lang yun, ha? Isa lang. Ginangutan na, duwa man daw asawa sa mong ba? Uy, ako! Nadaing, ana. Hi! Support mo sa ilahang vlog. Dudes Torta. Dudes. Okay. Salamat. Shoutout, ma'am. Nakipang shoutout din. Ay, shoutout. Wala, ako shoutout rin ako kong family sa Pag-asa. Sa Pag-asa Kapalong. Pag-asa Kapalong. Sa apelyido, ma'am? Si Helen Morales Dagaas o si Alejandro Dagaas. Yeah! Thank you very much. Ma'am, salamat kayo sa inyong maayong accommodation din sa inyong lugar, sa inyong balay. Welcome. Salamat. Salamat sa manok. Hello mga dudes, sumauni ang ato ang sitwasyon sa ato ang bagong gikasala. Pwede nato pod sila nga matabangan pod para sa ilahang pagsugod, sa ilahang pagpuyo. Sila si Eileen o si Jimboy Pure Lumad or Dibabawon silang member sila sa Dibabawon tribe. Thank you very much. Uban kini ako ang mga kahigalaan nga grabe og suporta og ang ginikanan ni Eileen. Hantod sa sunod nato nga paglagaw. Hantod sa sunod nato paglaag magturta sabay ta. Pero sa pagkakaron, bye-bye. Bye. Thank you.